Daghang kay bugaong diri karon sa Abukayan oh. Lah. Grabe. Dagko kay mga bugaong dai. Ha? Ano kalugayan ni mo malon? Sige, video. Kuwas mga bugaong eh. Dagko kay mga bugaong. Wow. Grabe. Lami kay mamasol. Lami kay mamasol karon dire. Daghang bugaong. Anad kayo ang bugaong. Lami kay mamasol ron. Dahang bugaong. Linaw kayo ang dagat ron. Linaw kayo ang panahon. Mga isda. Mga bugaong. Daghang kay bugaong ron sa Abukayan no? Dagko kayo. Dagko as bugaong eh. Dagko kayo ang bugaong. Tara. Terus lamiag na ipukot eh. Dagko kay bugaong ron diri sa Abukayan mga lods. Dagko kay bugaong ron. Nanood sila ron sa Abukayan. Yan o. Aking misis.